Good morning guys. Madto na may sa hospital kay magpa-check up si Porami. Iban ko kay kasi datong kaniban mo ano ni Mama Julie. Wala na ba karon? Wah, dito na pikas. Tuh, video ko. Marko ni barag. Open. Nawa. Mabri. Aw, abri man di ay. Ikaw, sama-sama lang magpangabri. Kaya po dyan na siyang garigang side. Bujud. Iwan pat nung. Pwede kang susong yung nangyapin video. Wa. Oh, Eh mo, ato na miti. naglipong-lipong na ko na si Sadam. Mura ko ning barag. Ito na lang uban. Ha? May barag ka? Di kay ako tuog. Nakamata ko gastris. Tug sa dihan nagbiyahe. Pagtaron kay lisod na hinuntag karan ka. Iba ko. Medyo pag kukuhan kayo bang kamulis. Di mga dali ko bisita. Sabay ka na, sir. Di Arami. Di Arami. Uy, katugon man. Ayun sabas at ang sikreto na. Ay mong sarok ha. Sarok atumos dagat ni tatay kay sinanay mo to check up na. Ay, gapo na kag sarok to. Mukala na. Kaya nasas manubila di kay mulipot mi. Ay, doon na lang. Lapit. Dusa. Daw si Arway. Ito tatay ko na pipip. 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 Di Arami sa ospital. Si Pura may nangihi pa. Harag ng buwag oh. Haraghan. Kapanguhang. Nakapalapit ni Dari kay wapas Pura may ma-check up. Ala, dada ko'y buwak. Dada ko'y buwak niya. Patawad to namin, nakapit-apit rami na rin kaya si Dalton lagi naghilak. Wapas para may ma-check up. Dahil buwak parang Dalton. Kay happy balintong di. Nagisapot man ni si Sana. Wow! Thank you, Ing. Thank you, Ingka. Labay man. Ala, nana kong jay uyab. Na-shout out sa imo mga kaila. Shout out ko sa kaila dia sa Valencia. Valencia man di ay. Siya, Asa na ka sa Valencia? siya Belingasaw. Balingasaw. Balik nga sa Unsa asa man deur nas ano nang? Oh, layo Iba lang. pa ora gihapon. Layo lang. Leoras ano nang? Ano yun? Ano yun na? Dolo ni at bang Ah, baryo. mga jadi ay. Ato tamo ko Valencia. Nasabi na to Valencia. Sa Dito ko tigpangin ha sa Sama Valencia. mo nga gani. Romel, Gilicane. Romel Gilikame, murag mag-foreigner Gilikame. Hello. Gilikim, English man Gilikim. Bye, salamat ha. Nawa nas Dalton. Harap up sila parking. Magang kalatong. Naghila ka makatog. Ay, there's kalatong so. Muli na. Huma nag-check up. Uy, nag-speakers di ay. Wala lagi matog na. May bata, nagbuboy ko din. May bata, ang gaparay-paray na yung taon eh. Pikas. Lagi mo dili na. Dala patang, karong madu. Dala mi sila Mama Julie na uli nami. Muli pa mi mubiyahe mi karon sa Alicia. Balag hapon na. Kay si Dalton dari gisipon. Grabe bang tugnaw o kadlawon. Mura magna sa Bagyo. Dari taong sa Ate Julie di ah. Mga tinanom. Ya. Ha? Pwede naman jenis sa utanon. Wala ba uod, himsog. Daghay bunga. Daghay bunga. Magnagulik ko sa kudari guys. Basta mo ko sa buhok. Dara dyan kong pisto ha magnagulingkod. Kaya na agpalibot. Daghay kakahujan. Nagarahan ko sa palibot kaya daghay kakahujan. Salamat sa Ginoo kay na anak ko resita para sa ang maintenance sa epilepsy. Kay diha lagis ni Agi. Agahang resita nga nakuha kay na sa Japan. Agpitsa na sa Jap.
Ang nabutang dad to March. Sa February mabasa karon. Sa mao tang ipautro ganiha. Agang naglingaog. Di masabot. Ganang bantag paggaman og pa laboratory ni Promi. Ang lakaw mi ni adto mig kanang na unitap. Kay ag pa laboratory ni Promi after 5 hours pa man siguro tong ijaha. Mao to nga kuara mi ning balik alas 12 na kapin. So nihapit ni og kuan unitap. Kay si Promi naapos siya gipamalit nga mga gamit para sa ilang bay nga kabalhinan unsa ako ning palit pug ko og kanang naay butang nga nagbasura kay ang mga basura dito sa kanang naay Alicia segregate naman ilahi itong malata ilahi itong di malata unsa ilahi itong bildo sa parang uban ilahi na mao na nga ni fight kung sila nagbasura tulo ka buok kaya kadto ko sa Alicia mo palit grabing mahalag ko dito baligja dubli na ag ilang patong unsa ni palit pag ko kanang naay baso kaya mo mga baso lagi dito na mga bata sige mga pusa may lamay na salin kaya mga bata lagi mga luhagan kaazo ang mga bildo nga salin gamay na laman plastic na ipagamit nila kay mga danghag lagi kaazo unsa plato po nga plastic kato mga bildo di na pwede pagamit nila kay mga danghag lagi kaazo mga bildo nga plato ang taguan kato mga plastic mawari among panggamitin pang unaray nga plato sayang ba pud karang nay kurel mapusa bentaha man pud sa unitap mamalit kay bartuhon ra unsa okay ra pud ang mga plastic nga plato kay pangunaray ra man pud kay gamong mga pangunaray nga plato daan ang puto kaadyo dugay ra man to na magipalit na may mga plato nga kurel kay pagtaguan lagi kay mga bata lagi mga danghag malipay tong mga bata dito kay bag-o na gilang plato di na sila magreklamo ditong plato nga color green kay green man tong among plato nga pangunaray ang hanap ang ipulihag puti unsang gabi mo sa duga kog tuog basin siguro inigbiyahe na mo sa Alicia karon padung uli makatuog siguro ko sakdanan direhang kadlaw nakasadyo kog mata alas 3 media pa nakamata nako kay nakarat ko silingan nila Ate Julie Daray kada sininggitay nagkagubot sila nataranta ko kay lain ba kay naay naghilak kay ning suwagit mao to ning bakod ko mao to nang gawas mi ngadto mi siyang silingan dera man hinuon po daris kanang naay tapad dapat ila Ate Julie agad to pa na mo mamay among abtan nga agbata nga gamay gikus-kugus unsa karang naay grabe na kaadjong lispara sa agmata naglurat na lagig mata sa agnaong nabayulit na sa mao to ilang gitabang luoy ko nang tanaw sa bata kay ara pagadzon gamada sa ngatanan kuan day ko nung bata kanang nagiubo-ubo na isigyan ako nila og nebulizer unsa gabi pa ko nung naglisod ako nung ginawa sa mao to pagkakadlaw natingara sila kay nabayulit na mao to ilang gitabang sa bata gud ara siyang kagamay pero pito na siya sa kabuwan grabe na manghila kagamahan pud singgit pud kay bibili ko nila nga na di na muli hok nabayulit na mao to gisakay ni Kuya Eric sa isang tricycle gihatod sa karang naay Medicare dere sa Maribuhok hatod na nila sa bata sa ospital wa na ko nakatuog kadi man muwas ang nahuna ag bata nga to itang porma ba nga nabayulit ag nawong sa nagnganga na di na matag kapag isang baba unsa ag mata naglurat dawa ra jud naglihok kay nabayulit na di muwas ang nahuna ba nga nakakita ko nga to nga gitabang nga bata unsa grabe pa dyan gamada bata kay kuan ay kuno to siya premature pila pa kabuwan gigawas ba anza di ko ana siya gisud sa incubator kumauto siya nga arang gamada pero kuan na siya kabuwan pito jamo to wag ko mahilon na tuwa ako nakatugog balik sige ra ko guna sa bata hapon giampo sa Ginoo nga mao jud tag mamuhi kay sayang kaadyo bata sa pagkabuntag na niabot ta magkuan gudzuan sa bata ng motor. Ang mata na mes Ate Julie sa gudzuan nga ni uli pagkabuntag ug kamusta ang bata. Igo rang niabot sa ospital patay na pag-abot dito. Mao di arang na isang lasparan sa agmata naglerat mao na siguro to isang pagabugto sa kinabuhi katong naydari pas ila gitabang pa. Naduri kaadyo nakahilak ko. Pagkagabi ilagi naglisod na ginhawa pero wa nila madas ospital kay wa jud kun sila kwarta wa pud sila ning sangpit sa silingan ug kana mga yugtabang nga na mamay kwarta
Kaya naman di ibang silingan nga ugnay mo deo mo hatag jud. Naloy gud ko sa bata. Agahan nakita ganahan kadlaw nga gitabang ang bata nga. Katulad ng lispad na, yung tikig na, mao nga wa na ko nakatugog balik. Ang tanawon dun. Na naman dari ag minatay giuli na. Musuhay kog tanaw gahabang makaya. Dara man ay rabbit na Julie. Tulo ka buok. Labi na ba ko rugay sa karne dani? Na ibang mga tao nga anog karning rabbit. Pero ako di ko mukhaan dani kay luoy. Bahala pa nang ilang giingan nga lami. Sa una sa Ate Julie nagbuhi sa rabbit. Kadtong isang anak si Shiji pa man siguro. Diya isang gidas kuan Alicia. Gikuan mas kanang naiiro, gikaon, gihangkab. Saya nga to. Muadto ko dang. Dang. Muadto ko silingan dang. Mutaraw ko. Isang naon sila sinaw man. Lunes, adlawan, okay, pagod kaayo. Pagka kadlawo, dito na ito karon tugnaw, baya po. Nakuan pa dyan minang kulere, kaya itong Medicare. Iski na, Medicare namin. Nalampas pa dyan lagi may, kaya ka na. Artran talo. Karanta na ba? Uy, atara ginat iya. Goto na hibak ni naman ang kulere. Saka doktor lagi dito, doo ko dito atong na-guard mo to nga gadandali tawag og doktor. Nakatanaw ko sa bata. Ang looja ka adyo. Klaro agad ang naong nga malipadon. Te, Julie. Ang naong sa bata, klaro ka adyo nga malipadon siya sa dang pagpanaw. Kay guwapa. Ang hildid sisang bata ah. Wala man nagibidyohag naong. Kaya nagsaban ko. Kuhan ko nung sakit itong bata ka na nay pneumonia. Diyawa na makaya sisang baga kay aramang niwanga. Kuhan tong bata ba, premature baby. Mao nang garabing gamata dyan. Arang gamata gbagtan. Dagka pagbagtan sa katong naiduaan ni Aliana nga Munjika. Araga dyan gamata. Jadi haram ko dos martes gilantan. Diyan nag-ubo-ubo. Julie, agi sang bata nga. Maguwang. Uy, kalibutan nga namatay gisang manghud. Yung raman baby, ito na tug. Kato di, pagkamatay sa isang lulo nga. Program po ito sa lingon. Pagkamatay sa isang lulo, dias January 15. Mag-40 man karong pizza 23. Na mas mga pizza, mga tarpulin, tanaw ko. Sige, hilak ag amahan o ginahan. Kailangan anak ang taaduhan na. Ag panganay laki, dya, sunod baji, pares na kuno. Diyan sa mga, hindi mo kuno para ila. Ag bata, dyan gibalik-balik ag tanaw, gisang naong. Nagwapa. Dya, balipa dyan ang gisang forma. Gikapoy na siguro si Zaba, kasi sige kuno to kasakit sa gunson. Wala ka palagi, di palagi magpatuo. Daman hapon nami. Lamig sidaan. Wow, lukot. Ah, ba din ang paborito? Sabakan na naon doy, hey doy. Sabakan na doy. Sige na, Doy. Pag-apo sa. Kaya na giring.